Dili na. Sige. Karon mga kaigsunan, doon na tayo gamay na kion, Quran. Unsa yung katinuon ni pangangkon sa mga born again na mintras buhay pa, makaingon na dyan sila o muangkon dyan sila nga luwas. Kunya, ini ikas nga bahin na CFD, Catholic Faith Defender, di pa yun muna mo angkon. Oo, muna yung among tukion. Oo. Oo, kini pinaka-importante sa tanan niya tukion. Oo, kanambala yung nagkuyuta niya. Unsa pa niya? Kini mo'y kinadakaan. Muna kina-importante sa tanan. Usa, ako kung ang yun, nga maminaw. Oo, maminaw mo. Unsa man yun, katinuon. Ang plano sa Ginoo nga iyang ipadala ang iyang buktong anak. Giingon dito sa John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believe on Him should not perish but have everlasting life. Ato pa, tungod sa dako hukuman sa Diyos, yang ipadala ang buktong anak na si Kristo aron ang motoo dili na silutan. Ang pangutana, ang plano sa Ginoo sigurado dili. Siyempre sigurado. So padala siya sa iyang anak na buktong, dili duha-duha ang motoo nga maluwas. Diyos na kuna. Diyos, kung duwa-duwa pala nga puto o maluwas, hindi na lang ipadala. Kaya nga naman, sayang lang kayo ang pagpadala, usik lang kayo ang panahon ng higayon, nga sakpaon, lunan, biyayon, papasanong cross, ilansang sa cross, burong-burong ang tunog, hindi ako manireklaro. Oh. Pero, sa pagkatinoon, yung Ginoong sa Kristo nagsulti sa 8:47. Oo. Ingon dito, sa pagkatinoon, ang motoo makabato kinabuhi tayo. 6:47 ba ito? 8:47. Size ko rin siya. Size? Oh. So, klaro kayo mga kaigsuonan na dili ni tiaw. O, iyo kaduha ko na sa pagkatinoon. Huwag masabihin sa pagkaduha-duha. Sa pagkaduha ang muto. Duha-duha maluwas. Hindi na lang tayo padala. O, nang ipadala kayo nga naman sigurado. Pero dili na ipangambok. Asa mabasa? Episodos 8:9. Oo. Ang muto for such grace you have been saved through faith. It is not by yourself of good works. It is the gift of God, regalo. Imo lang dawaton. Versikulo. 8:9 ng Kapitulo 2 Episo. Episo. Ingon dito, aron walay makapasigarbo, nga kamo naluwag pinaani sa inyong maayong buhat. Ang pangutana, dili na dahil buhat umahayo ang naluwas. Labo na buhat umahayo nga naman. Ihimo na siya anak, idawat na siya, o iluwas na siya. Tama rin na mga apply ka trabaho. Idawat ka na sa tagya. Unsa may expectation sa tagya? Magbinuan ka o magbinuutan ka? O dili? Siyempre magbinuutan ka. Trabaho kag tarong. So, sama rasad niya na. Kung ikaw mituo nga imong Ginoong Jesucristo, Diyos ug manuluwas, ug mituo ka nga luwas, siyempre magbinuutan ka, magbuki ka. Eh, mabasa man sa Episo 2:10. Oo. Di kayo maklaro na kay layo man. Dito rin yan. Episo 2:10, gingon dito, we are Klaro kayo? workmanship. Laruhan mo eh. We are workmanship created in Christ. For what reason? To do good works. We are workmanship. Ephesians chapter 2 verse 10. So, mga kaigsunan, ang kaluwasan sigurado, apan dili ipanghambok. Kaya nga naman, regalo na sa Ginoo. Kung regaluhan ka sakyanan, kung saman, kung sakyan dili. Sakyan! Pero ang pingan mo. Unya, dadto po mo sa mekaniko. Kaya nga naman, aron ma-maintain. 5 minutes mo, sobra na. Sobra na. So, salamat kayo, Brad. Ito yung real name mo, kan? Tulong. Oh, diba? Ha?
John Alcover. Alcover. Pastor Alcover. Dili. Sumasi mong ipabarog ron, klaro ginaw kayo nga gasa sa Dios ang kalawasan. Tinood mo ito masulti nga kalawasan, kalag, gasa sa Dios. Salamat sa imong pangutana. Dili akong sulti kung dili mabasa sa Episo 2:8-9 nga regalo regasa. Dili na imo yung hinaguan gasa regalo. Ang episodo 8-9 tando mga nga kalawasan sa kalag. Naabay mabasa sa episodo 8-9 kanang regaluha kalawasan sa kalag litera por litera. Mabasa ba nimo? Unsa ba na ng kalag imong pamiraw? Ito bang mo no? Oo, totoo. Okay. Ang gisulti dito, iya pangutan na bay kalag, sol. Walay gisulti dito nga sol. Pero may mabasa sa lain na pong mabasa sinulat ni Pedro. Naabo dito sol, maluwas. So ang tao, di man na mabuhi kulakoy kalag, mabitaw nang na. Ang kuan maguna ang meaning sa sol, spirito magunagot. Oo. Unya, napoy lang Sato, kabag na ka nga, walay babasa sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 nga word kalag, maluwas. Kaya tao naglangkob ang lawas o kalag. Karon, wa man ay mabasa ang episode 8-9. Nganong ningon ka man kanina nga kining kalawasan, regalo, kalawasan sa kalag. Ang pangutana, na makaka inibrat, Alcover, ningon kanina ay kalag, maluwas, nakaruwa, asa may tinuod na. Sayop imong pangutana. Kaya nga naman, ibutangan imong kalag. Ang muto, giingon dito, klaro kayo ha, Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Ayaw mo tangi kalag. Giingon dito, however, to all who receive, for such grace you have been sent through faith. It is not by yourself or good works. It is the gift of God so that no one should boast. Kaklaro, anak, may kalag dito gibutang. Asa to ba day? Unsa may kalawasan ipasabotan ng episode 9? Kalawasan sa karing lawas no o sa kalag? Ang kaluwasan nga gihisgutan na kanang dili ta maimperno mo nang gipakamatyan ta sa Ginoo. Kay klaro kayo sa Romans chapter 3 verse 23. Giingon, for all have sinned and fall short of the glory of God. In Romans chapter 6 verse 23 giingon dito, the wages of sin is death. Oh, but the free gift of God is eternal life. Okay. Klaro kayo? Dahil sa nimo, wages of sin maarta sa ato ning uting kayo ng episode 8-9 kung kinsa ni dulti ba katinood. Kanang episode 8-9, wa man tay mabasa nga kalag kay dakong dignidad sa tao, the spiritual life mo gid ang kalag kay ang tao langkob na lawas og kalag. Karon asa man na mabasa sa kwan Yang kalag. nga kalag Okay. maluwas yun. Mabasa sa Pero ang kuno sa mga episode sa way kalag dia. natural yun. Bali mabasa ni mong sol sige, ito. sige, lain. Kanang sol man imong pangutana. Sige. Okay. 1 Thessalonica, chapter 5, verse 23. Basa. Oh. Nangita man ka nga kuan jud kay pilosopo man kang dako. Ha? Oh, dala. Oh, basta. Gigi. 1 Thessalonica 5:23. Basta. Okay. Okay. May the God of peace himself make you holy in every way, and may your whole being, spirit, soul, and body remain blameless when our Lord Jesus, the Messiah, appears. Unya. Ano na to? May soul, may kalat? So, na, Binisaya, soul. binisaya. Nya asa may sa Matthew 28 premise ko Oy, tayo pangutana. pangutana ka. Wala premise ang pangutana sa Matthew 28. Matuban Jesus Christ, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Ayaw kadluki mo patay siyang lawas. Ang kadluki mo patay siyang kalag. Namakak sa Kristo ni wa. Klaro nga wala mamakat. Ano pangutana kay wa man mamakak. Lawas o kalag. Asa may labang tuhuan mo si Apostol San Pablo sa 1 Thessalonica 5:23 o Matthew 10:28 nga may matod pa nimo klaro nga wala mamakak si Kristo. Tinuod mo sulti? Pareho silang insakto. Si Ginoong Jesucristo si Pablo.
Kung siya pagkapareho, tulo man itong gisgutan nito. Lawas, kalag, o espiritu. Si Kristo, lawas o kalag ra. Oh. Na ay mabasa po sa laing kwan. Kung mangita gani kaglang gabili ka usar kahoy, bangin na po kaglaing bersikulo. Nausap po ka nga, narama ka ng pangita, nausap ka kahoy, wala diya. Yeah. Ato ka mangita sa Mateo 22:37 ngadto sa 39. Ang sa may ano dito? Kingon dito, love thy God with all your soul, with all your strength, with all your mind. Kumplito to dito. Oh, na dito, soul, your one strength, na dito po, power. Yan, ingon mo ka kanina nga. Your Wa, mind. mamakak si Jesus Christ. Tari-tari kay, bukat mo kay Jesus Christ. Ang pagkuntugon, imo rin ba ning idol? Muna mong isambit na ba? Kay wa mamakak si Kristo, lawas o kalag. Sa ato pa, ang importante ining lawas o kalag, ang kalag dili. Pareho na importante. Bisan gani ka na imong buhok, inihap Dili, wa ka mong Ginoo. tanan na. Dili, bakit Ingon ka, wala mapakak si Kristo. Klaro na record na sa Matthew 28. Duhara ang kisikutan ni Kristo, wala mamakak. Lawas o kalag. Asa may importante ni kalag o lawas. Pareho ra. Kaya ang kalag na ilawas. Ayaw ina, wala ilawas ang kalag. Kausap mo ka. Ibutang na ka na kung asa importante. Asa may silutan sa Ginoo sa dito ng Pareho impyerno. lagi. Di makakasabot. Sa ito bang may impyerno na pailawas ay? Ha? Pareho lagi. Eh, mamumugos bangka nga ako manatumat. Sa ito. Imo mo ko pabuksan. Di, gani. 3 minutes. Up. Out. 3 Okay. minutes na. Awa na awa. Yung sunod. Ako na ba ipo bro? Ikaw na saan? Ikaw mga tana. Salamat niyo Brad Alcober born again o si Brad Dakay Rocalit. Niya dire sa Plaza Ibrin sa June 11 year 2026. Friendly discussion debate. Kada kang tao rin. Niya isip negative side mo nigar sa ki presentasyon ni Brad Alcober. So ang kalawasan matod pa niya samtang buhay pa siguro yung luwas. Kay usa ka gasa regalos Ginoo o di ka magbuhat, di ka maghago. Mabasa sa episode 2 sa Tunubi. Unya, ang San Pablo sa ang tubaga na ang akong counter explanation, Filipos 2:12, yun nga, work out your own salvation with fear and trembling. Palibasugi ang pag-abot sa kalawasan uban sa kurong kadlok. Sa to ang maningkamot po ta, usa ta maluwas, mo work out ta. Workout. Kini debatiya ano mo ron. Mura ni debatin mo ni Pastor Adventist ko naging simana dito lang Julius Lawas. Kito yun, mamaora nga. Pamatudan niya samtang buhay paluwas ang tao. Oh, so mamaora. So muna nga ato binanggang katbang nga nasupak sa suwat ni San Pablo. Kaysa 2 Corinto 1:10, ang kaluwasan umaabot pa. Niya si Brad Alcober born again nianggom siya sa Plaza Dimensia nga luwas sa Sharon. Sa Pablo ningon ang kaluwasan umaabot pa. Gasa lang. Nya, mo lagi Roma 8:24 gilauman bang kaluwasan. Gilauman. Sa to pa day kanang maglaom di kahatagang na ni gugtas og gahom. Na din naglaom pa mo ka. So diyan gapita mga biso. Roma 8:24. Roma 8:24. Ang kalawasan gilauman pa. Okay, 8:24. Oh. Karon Kaya pas kato mo sa Corinto? 2 Corinto 1:10. Ono Jess. Oh. Ono Corinto. 2 Corinto 1:10. 2 Corinto. Gilauman pa. Okay. Umabot po bang kalawasan? 2 Corinto. So ang kalawasan pagtuog buhat gina sa Santiago 2:26 ita et pidi sini operibus morto sa Latin. Faith without good works is dead. Patayng pagtuo ay ginawatan. So ang hingpit ng pagtuo Santiago 2:22 nag-uban ang buhat. Muna hingpit pagtuo. Ang pagtuo buhat kumbahin gina siya. Ato pinanggang kaatbang kuha naman pagtuo gasa sa Dios. Yan ang gianggon nito way babasang kalag ni sa episode 8:9. So diyan ni dapita nalituwad ng pinanggagat pa. Idagan sa lain sa laing bersikulo. Sisundan nga po na to. Wa gipon sa makatag. Dagan sa Kono Tesalonica 5:22-23. Ang tao lawas kalagog espiritu.
Niya gigamitan sa kumpangutana sa Matthew 28. Ningos Kristo, lawas o kalag. Asa insaktuan eh. Namakag pa si Kristo sa wa mamakag. Aperting tumbahas no pinagangat bang siya pabarok. Una nga ang kaluwasan pahatunon gini. Ang side nako uban mga Katoliko wa pa maanggong luwas ba. Kaya ang kaluwasan kuan ba sama itong nahitabo sa gining sa Sibulan Negros Oriental kung impronto patay gito babae sa bar ya to pulis tulo kubo yan ang higayon na January 9 dito ko sa Tanay City na Negros Oriental ako'y friendly discussion debate. Oh, so ito mo to gabiyo na. So mo na nga unsam to kahimdang silang kalags pulis. Away wa pa di ta kaukom mga nalang ito na impierno. Ang Ginoo ray last condemnation Salmo 7:11. So mo na ako presentasyon negative side Brad Alcober born again. Okay. Okay. Okay, very good. Oh. Karon, pangutana. Tubag. Okay. Ang buta aron siya maluwas, aron makakita siya. Unsa man na niya? O kanang buta, pabuhato pa ba ni mo matarong aron makakita siya o unsa may maguna na? Makakita o magbuhat og maayo o sa daan? Ang buta, na may sungkod siya. Kadaghan mo kasakay buta, mga blinded. Makasilig na. Bakuan, na say guide nga sungkod. Di makasilig ba na? Silig? Pwede, mo practice ang silig. Makasilig yan po. Oh, katultol ng isang labang. Okay. I respect your answer. Oh, okay. Katong dito sa cross, naluwas man to, gilansang to sa cross. Unya, asa man tong iyang giog, migay og ayuda kay naluwas man siya dito naman siya naghinulsol. Naluwas to kay giina naman sa Ginoo. Karon dayon kauban ka sa akong paraiso. Sa paraiso. Unya, unsa may buhat niya to? Ang buhat niya, actual confession sa Jesus Christ. Ibisal ba? Nya, naada dia ang necessary for good confession, repentance. Nya pagpaubos, repentance, paghinulsol. So mo to nga ang usa ka tulisan wa maluwas ang usa sa Lucas 23:43. Niyon ang tulisan, Ginoo ko manghari kadada ko sa kadas langit. Niyon tubag si Kristo. Okay, sakto na, sakto na. Karon, si Kristo nagsaad nga gaingon sa 6:47 ng Juan. Sa pagkatino o sa pagkatino, ang mundo o kanako makabaton og kaluwasan. Na makasi si Kristo wala. Sakto sa sultan ni Kristo ang pagsabot mo sa yok. Ayaw pagkukumanan sa iyo kung sa Sabi ba? Hindi, Pagsabot. ayaw kay hindi pa magkamukuha na di ko na Sakto lagi ningon mo sakto sa Oh, Kristo. sakto ra ako. Oh. Kung paano biya kung sakto ako inog sa iyo pag ibukuha na. Ayaw inanaa. Sige, sige. Oo. Kunya karon. Okay. Day. Wa man ka mo to. Nalipay ang Ginoo nga wa ka mo to nga ang muto maluwas o na nag-goal siya. Tubag. Tubag. Ang ipasabot ni Jesus Christ ang pagtuo nga hingpit ng pagtuo. Santiago 2:22. Ang hingpit nga pagtuo inuban na nagbuhat. Tinuod to. Nanay buhat. Pero yung mga wapan ay buhat mo ha. Ay, yung panginadala, dili lagi na doon Ah, siya sige, naman sige. ka, oy! Doon siya! Dili na mao! Oh, wata, kanunay na dapat. Eh, witik, libati mo eh. Ayaw, inana. Libati mo na, witik, Dili na inana. maayo. Oh, kasundan tayo sima. Dili na maayo. Dili. Oh, dito biya ko ni mo. Oh, lagi. Oh, katong kuan, katong nalansang sa cross. Okay, hindi naman dito kamuhat ng mahyo kay ilansang naman siya. Nunya, pagtanaw gani, patay naman ganito, bunrot na dito, patay na, si Jesus Christ, patay po. Oh, nunya, asa may buhat niya to, nga confession? Tingnan man ka, confession mo. Oh. So, Actual kinaani sa confession. confession, maluwas. Sa ito pa, wala ka kumpisan. Ako? Oh, dahil wala ka maluwas. Ato ko smari ng kupisal. Lagi ang sangutana, wala ka maluwas kay wala ka kumpisan. Kupisal ko smari. Kaya Kristo Lagi pare mo sa kupisal to. ka, di na luwas Pare ka. mo sa Kristo sad. Di, naluwas ka. Luwas sa umabot pa. Ikaw, luwas sa karon. Ah, dili, ayaw mo na. Kaya ako may mga tanong. Oh, sige, punta na. Sunod. Okay, next question. Next, nga tubag. Oh, katong gingon nimo sa Philippians 2:12. Oh. Na work out
with fear with trembling. Work at your Kunya karon, salvation. naman sa episode 289 nga regalo nga nang workout for your own salvation. Nagkasumpa kini dili. Wa magkasupaki ato na i-reconcile kanang episode 8 to regalo hindi siya suggest magabuhat ka. So pagtuok buhat ka po ng episode 8 to 10. Pero ang Pilipos 2:12 work out your own salvation with fear and trembling. Klaro kayo sa King James Okay. Version. Ako lang subliyo ng pangutan ha. Ay Oo. kakuan. Ali. Nalipay ba ang Ginoo nga wa ka mo to nga maluwas? Naluwas o naluwas. Wa nalipay ba ang Ginoo sa imong gihimo karon nga mituo ka pero wa ka mo to nga naluwas. Unsa man ang Ginoo? Namakak siya o dili? Kubag. Nahimo ta Dios sa musunod ko siyang sakto nga correct statement interpretation nga pagtuok buhat ang nagagda sa kaluwasan. Kung pagtuora dili na maluwas. Kaya ang yawa paman ito ora man sa Lagi. dito maluwas. Sa ato pa di ay katong pagsulti sa Ginoo nga sa pagkatinood ang mutuo ka na kung makabatuon og kaluwasan. Imo to supakon nga dili na insakto Lord. Nuana ka. Ang pagbasa mo eksakto pero pagpasabot Dili mo'y ba imo problema. bang supakon kung naa ka sa akto Ginoo sayop na nuana ka. Akto? Oh, sa akto ba nga nagsulti ang Ginoo panalitan. Wala mas Kristo res kalimutan. Dili bas panalitan na sa Panalitan. akto. Kamatuoran, hindi ni panalitan, kamatuoran. Kamatuoran. Sa pagkatinood ba? Ano ba? Oh. Imong dawaton dili. Kada sakto man ang bersikulo ha. Oo. Ang ipasabot ni Kristo, dungagi ba na? 2 Corintios 6:1. Dungagi ba? Oh, kini ang takna sa kaluwasan. Kana siya hingpit nga pagtuo na. Buhat o pagtuo. Pero kana imong pagtuo ra, kay born again mga unbiblical na unhistorical. Sige, ano ba na? Oras na. Oo. Ako. So, mga igsoon. Ribatal ni wala. Ribatal. Ribatal. Ako yung una. Ay, ikaw una? Sige, Negatibo mo. ikaw una bitaw. Okay. Ikaw una ba? Ribatal. Siya una. Salamat kayo brother Alcubir, born again niya sa ito mga uban eh. Ada kayo pala balik semua uban pa. Ang isip negative pag pag komentaryo o pag nigar sa ipahayag niya. Nga ang iyang gibarugan ibaw ko born again man. Pag to lamang luwas naman na. Di way bot buhat. Way buhat kay regalo gon sa magbuhat eh kana. Episode 8 wa na disuha sa Jess. Ang Jess, magabuhat ka. Sa to ba, kanang contextual understanding sa according to St. Paul chapter 2 verse 8 to 9. Pagtuog buhat na coincide yun sa Pilipos 2:12 San Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. Sabi ni siya ba, palipusugi ang magabot sa kaluwasan uban sa kurog hadlok. Ato, ning kabot ana mga kigsunan kay mo man ay agda sa Ginoo. Unya ang Lucas 23:42-43 ang iyang gigamit nga luwas man tutulisan ito. Duham to katulisan tupad. Ang usa wa magpaubos kay kanigong kamatayon mga kigsunan itawag mo na sa Latin og in periculo mortis. Pasabot in danger of it. Nakas gaumaw ang kamatayon sikans sama ni Judas Iscariote ni Kiko mo to. Wa pita mo hukom ang simbahan katoliko ni Judas kana langit ng purgatorio. Kay wa man kay paglayat ni Judas na sangit ito nakasampit sa Ginoo sa Roma 13. Whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanan nga mosampis kalis maluwas indala si kanya. So kanang bersikulo ha nga ato magamiton indala si kas magamit ang mosampit sa Ginoo sama sa tulisan. Gaungaos kamatayon. Pero may taklawas gusto ita sa Pilipinas gawas sa nasod dili sa Cebu, Philippines. Dagang itaw dire padong sinulog. Kumpiyansa ta. Si Kwate kang nakisalang mortal ikamatay. Impierno di ka maluwas. Pero andam ka, hinulusol ka, kupisaw sa pare, may agdas Ginoo. Kinsa tayo magasa, ikupisaw sa pare. Asa mabasa? Santiago 5:14 Latina Vulgata Huban ni Miseria. 1:20-22. If you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retain. So tinaw klaro kayo nga ang kalawasan buhatunon gina. Kaya ito mga kriminal kawatan nga nagsuroy-suroy, mga wanted. Mutuor itong Kristo nga once a person accept Jesus Christ,
Anis personal si relationship, luwas ha, dako ng bakak, wat Biblia na. Tumutumo na, mga kigsunan. So, atong pinanggagat bang sa ka debatidor sa born again, Brother Alcober, nga iyang presentasyon, nga gasa sa regalo na kunakas kaungaw nga kamatayon, pero may kaglawas, mga kigsunan, bubuhat ka. Kaya ang kalawasan, matubang sa Pablo sa 1:24, 13:16, kinsa itong magwali, maluwas ang giwali, ang sabta nagwali maluwas. So, buhat yun, magwali. Kunya, tuora ka, ang yawa, wa may kalawasan. Asa babasa? James chapter 2 verse 19. The demons also believe and tremble with fear. Ang yawa nagtuo, pero nagkurog, way kalawasan ang yawa. Yung si Brother Alcober, kung nani magtuo, niyang yawa na ipagtuo, pareha ba? Asirian po yung sa mga pangutana, sa pareha may yawa na ipagtuo. Huwag mo yung yawa, saan? Kunili, sama-sama ba sa Biblia, mga kiksun? Muna ang purganan sa Roman Catholic Church, di mo dawat ng faith alone, grace alone, o scriptures alone, kunili, faith with works. Kaya mo nga agda sa Biblia na pagbubuhat. Niya, kinsa ito higugma ka na ako, pagkaman Jesus Christ, buwan ng Katuris 15, si diligitis me, mandata me, serpata. If you love me, obey all my commands. Sa ito pa, klaro, tinaw kayo na ang kalawasan, buhat o pagtuog yun. Pero kanang one size, Warden City niya nga kinsa itong mutuon ni Kristo, kanang pagtuwa, hingpit nga pagtuo na, wala masapti sa mga born again. Kaya Santiago 2:22, ang hingpit nga pagtuo, inubanan o buhat. Kaya patay man pagkakuha buhat, Santiago 2:22. So klaro kayo, mga kigsunan. Pero di lang kumutat sa lawas karag espiritu mataas na. Kaya wa may mo isyon na napita. Yeah. So, ini akong rebatal mga kigsunan sa iyang pabarog akong negasyon. Naggo kong likong ipabarog ni Brad Alcober sa Kabunagin na magdala ko para di kabla ng pagluad. Pero di ay huyang kayo. Bago lang kung hindi pagluad, ilambur na sa balog sa motoran. Kaya salamat o may gabi. Brad. Okay. Okay, daghang salamat karon mga kaigsunan sa iyang pahayag. Ang iyang isulti, totoo lang nga walay buhat-buhat. Wa ko sulti ana. Yan ako gibutang-butangan. Tungod ni ini nga yang kay gusto niya panusok ang iyang baruganan nga dili mao. Ang Ginoo nas klaro kayo nagpadayag siya sa 6:47 ng 1 sa pagkatinuod ang muto o makabaton o kinabuhindayon. Ako siya gipangutana, nagpunga-punga, mura upuan ka na bang na sa baybayon bitaw nga dagat, nagpusga-pusga ang tubig. Di isa katubag o tarong. Kaya nga naman, kaya ang pangutanan ako, kung man imong koreksyonan ang Ginoo nga sayop na kay kinahanglan ang muto o nay buhat. Klaro man kayo dito nga ang muto o kay mismo ang dito sa cross naluwas siya bisan pa o wala pa'y buhat. Pero ang muto o kinahanglan mo buhat o maayo nga naman Ephesians chapter 2 verse 10 kingon man dito, we are workmanship created in Christ to do good works. Klaro man kayo na we are workmanship created in Christ to do good works. So nag-unat yun ang kaluwasan kay katungbuta apakasugo na yung pagpanilhig nga buta pa man na pakituno sa nadaan uman nga makakita na imo na ng suguon pareho ra ani ang mga tao nga nakakita nga wala pa mo tuo sa Ginoong Kristo nga luwas naapa na siya sa kangit-ngit unang sige lang kalapas mag-insulto kaya nga naman naapa man sa kangit-ngit apan ang nakanindot kayo ang Ginoo nga ang tao nga mituo gikan sa kangit-ngit balhino na siya sa kahayag sumala sa Colossians chapter 1 verse 3. So kung nana ka sa kaya makabuhat na kag maayo makunsa man ang hingkuan ka diha wa ka mo to ang wa mo to kuan man na nagpabiling sa kangit din apan midagan siya dito sa James chapter 2 verse 17 ang pagtuo walay buhat 19 napo na dito 19 oo gingon dito nga dito nagkurog pa man gani ang yawa o demonyo apan wala maluwas wa man ipadala ang Ginoo para sa yawa sa katawhan man mao nang dili na to maluwas ngano man
gitunglo na siya, gihukman na siya, gihukman, dili na pwede boxer nga mo di man tong usa na mo na napikuan, pwede mausap, pero sa Ginoo dili na na mausap, mo na nga, dili pa sa kalibutan, imong tuhuan ang gipanulti sa Ginoo, dili kay magduha-duha ka pa, ipadala ang Ginoo sa Kristo, isang pag-ibiya-biya, ginulang, nyawa man ay klaro, pero sa iya, way klaro, pero na to, mga kaisura, dili pangabot, klaro na, bahala na siya, dili siya mutuo. Siya manubag sa Ginoo. Kaya nga no, ang dili mutuo, dili malipay ang Ginoo. Ano man, wa siya mutuo sa iyang pulong. Ingon ang Ginoo, ang akong pulong, kinabuhi o espiritu. Yan di ba siya mutuo? Pugsunin mo na. Di mo na pwede nga pugsunin mo. Yan, nakagay siya ki, lakpitan dito. Pero Galatians chapter 5, kiingon din verse 4, you are cut off from Christ, you would have righteousness by the law. O, tanawa, si Kristo na himo nga walay kahimuan nga na kaninyo, bisan kinsa kaninyo nga pagkamatarong pinaagi sa balawat, kamo nang hulog gikan sa tasya. Sa ato pa di ay kung ikaw nahimo ka matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, natagak ka, napildi ka sa kaluwasan. Naman klaro man kayo na dili lang kini mo'y nagasulti. Ingon jud ang Ginoo, ang mutuon nako makabagton og kinabuhi dayon. Daghan kayo na John chapter 3 verse 16. Ingon po dito John chapter 5 verse 25 at 24. Ingon po dito nga ang mutuo maluwas. Kunya karon ang buta. Lord, what shall I do? Ingon ang Ginoo sa buta. What shall I do for you? Ingon ang Ginoo, gusto ko makakita. Hindi mo ba ang Ginoo? Panilhi ko sa dito, panglunga ko sa o panghatag ayuda aron makakita ka. Wala oy. Diya pagto ingon ang Ginoo. Sumala sa imong pagto. Makakita ka. Nakakita na yun. 1 minute. Wala na ingon og panilhi ko sa kadiya, panghatag ka ayuda aron makakita ka. Sulaye imong papa ingon mo wa ko'y pagtuo pa o 99% kung pagtuo mo pa. Malipay ba? Muna na ikaw nga wa man ka mo to. Usban na naghinulsul ka aron malipay ang Ginoo mo. Oo. Malipay siya. Nga mo ang ka nga ikaw anak mo ka. Oh. Yan, yan. Salamat.